Arimen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Maui, ginaingon, gibasulan ko na ang tanan kong nabuhat nga kasalanan. Apan kay dilit ka manggid makatag sa imong pasaylo, andam kuning dawaton sa tumang pagpaubos. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Mao kana day, kaila. Nagkuyo na sa sila sa Bernaw yung bana taon. Nuod sila sa kamutil. Brando, mahimo ba? Ayaw butang-butangi og saang akong bana. Og labaw sa tanan, suol ko nga higala si Verna. Dili siya makahimo sa pagtraidor nako. Buotan si Verna og buotan ang akong bana. Na sila sa KSL karon noon sa mga Singan? KSL sa may lindapit. Suhito lagi ka. Dito ka? Tuntaw ka. Pero may Sir Dodong. Mo na yung paborito Sir Dodong. Hawa ko makaki mo. Gani, ako sa bangan sa motel nga isudlan, no? Oh, Oh, isundan ko ang taxi nga ilim sakyan. unsa? Luyahan ako kay Verna eh. Mas lami pang mangkamuda kaysa kong asawa nga si Kayla. Pero mas gwapa kitong akong amiga kay nako, di pa? Oo eh. Mas gwapas Kayla sa imo. Pero tuwa man siya sa layo. Hinurjak baya kay ko. Og nagpasalamat ko nimo. Nga imo kong gisukot. Kay doon na ako'y kapahungawan nga mutukar nga akong gana sa sex. Kwarta, pi. Kay doon ako'y paliton. Oo eh. Bago man nagpadang akong asawa nga tuas gawas. Hatagang karon o mga 10,000 pesos lang. Ay, salamat mo eh. Dali, pi. Usap ta. Nakapaaway naman ta. Kunyara ihatag ang kwarta ni kawas na nato. Torchak sa tagpanik. No, gusto na eh. Kapoy na ko. Doy? Igo na tong tulok karamon. Ay? Hatagang taka sa gipangayo mong kantidad og manggawas na nis motel. Sakay silang taxi. Buwa sila kalibutan, ibidyohan ko sila. Ang gawas dihas KSL, Forbida. Og,
Blikos pataon ka mo tibir na hawak ni Maui. Forbida eh. Kung laluoy tao sa asawa may Maui na. May abroad taon. Si Kayla aron makatag tawag mayong ugma sa iyang mga sa iyang kapuyo o ilang pagpuyo. Apan, imo siya giloiban bay. Pati ka magkabana may Maui eh. Balik ako sa kong parkingan sa akong motor eh. Mabiya ako ni Napita. Ha? Tug-ano lang ko sinuod pa. Nagbinuutan ba si Maui das Pilipinas? Wa siya magbisyo diha? Wawi! Luoy kay akong umagad Ang pinanggan akong umagad. Nagbinutan diri ang akong anak nga si Maui. Wa na mo inom. Wa manugal. O wa mo apila ng ginadiling dugas. Pangabit pa. Wa Pangabit? nangabit ang akong Pangabit? bana diha. Pangabit. Kuan! Wa gyud wa tao eh. Wa taon eh. Day Layla. Tao ba? Pagtarong ko diha pa? Wa lagi taon. Taon, klaro na kay na, ha? Butan kay nga akong anak. Wa si batay og bisyo day. Nga imong giingon nga, unsa rin Napita. Kanang pangabit? Ay, wa taon. Ay, samot. Wa taon na. Kanang mga tubang mi, ikaw rin pirmi ang unod sa mong panagsulti day. Ang pirmi gawa sa baba, ang imo rin yung nganday. Sige, naglito ko, Kayla. Has kaglaruar ba gano'n? Kayla, pero usay di ko kalito ko sa ay. Salamat kun mo ang gani na pa. Kayla, gyud. Sige pa. Bye. Kayla. Day. Ay. Di puto na ba yung among panagsulti. Primero ba nalitok na ko kay Layla. Pastilan. Murag nasabot ko nga. Nagduda siya na. Nga may kabiting akong anak. Pastilan. Ay, ito si Panghalong. Isang bang. Si Maui matingali ni niya. Pagkadyo! Uy, siya ginang niya. Siya ka diri, Maui! Dali, kay nanawag na ko ang imong kasawa. Dali, Maui, dali. Unsa tay? Ingon ana ang gipungutanan ni Kayla nimo? Umuwi. Murag, doon na siya katahap nga. May kabit ka. Iyay. Doon na tingali nakasulti niya da. May kabit ka. Iyay. Ba't kinsa man tay? Ambot, Kinsa magahay nakataho niya nga may kabit ko. O ang suod niyang higala mo akong gikabit. Kinsa magahay nagsulti niya, tay kadyo. Ako pa na yung Maui, no? Imong puto na imong mga binuang na. Kaysa, pagkatinuod lang, no? Dako kong supak din imong tinunturon. Buutan kay imong asawa, nga imong gibudian. Nagtrabaho taon ni gawas sa atong nasod. Aron lang mo sinsur tas pagpuyon ini. Apan, nangabit ka na inoon, nungsa ka ba? Ang tinuod pa. Wa mo ko'y gustong birna. Tulad jak na giapas na ko niya. Mo ba? Gikabit ko lang siya para doon ako'y kapahungawan kung mutukar ang gana ako sa sex. Bida ni mo, oy. Pwede naman ang tag, makinamot lang ka ba? All by myself? Sa ka ba? Naunsa man tawang kay. Kinamot kapoy ano eh. Puy-puys baga. Halos ba ko kadadlaw nga mutukar akong gana. Kunya, halos po ko kadadlaw nga magkinamot. Pamaulam sa kong baga na ko ano eh. Basta kay, nabalaka ko si mong gibuhat. Nabalaka ko ni Maui. Bugtong si Branda na kinasayot ini pagpaulit na ako sa Pilipinas. Salpahis ka, Maui. Kili mahitabo nga tumo lang ang tanan nga nangapit ka.
Kay gisend ni Brandon ako ang video. Di in loving kay mo sa imong kabit nga ni Sud ug ni gawas mo sa motel. Salpahis ka. Mo pagikabit ni mong akong suod kay higala. Traidor mong duha mawi ug Verna. Salamat nga niya ka, Day Verna. Dali di kilami na kayo, Day. Milagro man ka, uy. Nara ko ni mo gipaani sa inyong bahay. Kaas na kay kwarta kung check-in patag mo tilo, eh. Unsa man? Uy, nakita ni mo nga mulipot ka diri sa pultahan sa kusina? Wa, uy. Ang mga bata rin nakakita na ko, uy, nga nagduwa-duwa og tago-tago. Datang skorton din no, kilami na kayo. Tano, Day. Daming agi kilapan ini, ay. Umot ka ayo. Wa ba ka ihi bagong ligo? Gilukan. Wa ba ka ihi ba? Tinoy na. Kayo. Anak, be. Apa kunita sa kusimo? Ambe. Ay, lechugas ka tos kikit ani. Bisan dili tantong dako pero tuskig kang kanahan. Ay, kalami. Sige pa. Ina-ina kayo magtukan ko. Day! Ikaw na, Day! Hi! Huwag ko magtuong ng imo mabulian, mawin. Labaw na huwag ko magtuong ng imo kong traidoran, Verna. Mga hayop mo! Mga demonyo mo! Niya ho nung tungod sa hotel ang gisakyan tong taxi. Tinudanay ni mo de kaila? Ha? Kayo may pulis mong bana? O, ikaw. Pusla man iyan ang gibuhat na ako, pes. Mubahos ko. Mga bitsad ko. Ug ikaw ang himuon akong kabit, Brando. Oh, wow. Wow. Lami, nindot. Salamat ya. Mahal kay ka. Gigugma ti ka dahil sa tibuok kong heart. Tala, manaog din yung taxi. A driver, amang pliti, o. Tanadayon dong, Mga Brando. nasuklian na dong. Kakilo. Cute ka. Nindot kayo. Nindot yung lips to lips ko. Yung flower day. Sige pa, man. Ulit tayo. Kakilo. Gilok kayo na. Lipayo ko. Basta, supsupo ni munggos dahil gilok. Binuang man. Hindi ako. Nagbawa ko ha. Kay mo bawas ko sa kibuhat sa kumbana. Sige. Malambi. Diyan na. Kaniin mo ni Tanan. Ka? Oo, pakuwaran na dahil. Ikaw ni? Sapsapan gilin ako paglakaw. Sakto ah. Agay. Nagdagag bato. Bato. Magalami, anak. Brando. Ano ni? Muplastar na ko, Nga ipasod ang imo, Sige na. Sige. Daro, porma na. Gibilan na ako akong duha ka pa,
Wow. Nga naman. Takubong nagnganga. Ay, tawpit ka ako. Ayaw, pita na. Oh, sige. Sige. Walay muscle control. Wow, ay lang. Simple lang. Simple lang. Ano na ka? Sige. Tuslom na ko, ha? Nasunod na? Wapa. Awa pa di ay. Sige. Usaw na siyo. Ay, kanay. So na ko, ha? Ah. Oh! Sada. Hood. Padayon, uy, ayaw ko. Ibitin na ito nga. Anak lang lihat ni na nakulihokon. Kana ra? Anak lang nakulihokon. Sipitan. Ayaw, ay. Sige, di Bida mo magputol. ipadayon. Di ni mo ipadayon, ha? Padayon lagi. Ipadayon, sige. Dali. Alami. Anak lang natin, ha? Anak lang. Anak lang natin. Anak lang natin. Anak kami. Grabihasan. Kadalisan. Uy, kiyon sa daoy. Ina niya, hindi kami naman. Kinto sabi, now. Sana minatay. Wapa ko. Anong imo maning gibuhat, day? Ano nagpahilabot man kan Brando? Nagpahilabot ko niya. Kaysa akong ipuli nimo. Ha? Buwag na ta. So, day? Hibaw ka, sukad ka na hibaw ko, nga gibudhian ko nimo. Gipapas na ka sa akong kasing-kasing. Kasal man tuod ta. Pero wa na ko'y gugma nimo bisan gamay. Magbuwag na ta, ha? May lain ang lalaki nga nakapanag-iyan ako ug sa akong kasing-kasing. Day, Kayla. Pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Nakigbuwag yun nako ang akong asawa. Ako ang unang nga nakasaha. Busa, gihatagan ko lang siya sa iyang kagawasan. Mga mga kasama ang kaagi ni Maui, dinhining tulumanon. What's the style? Gihatagan na lang og kagawasan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.